Okay, mayong hapon sa tanan. So, maghimo lang ko og video sa daghang nangutana sa kuha, no. Unsa gid daw hinungdan ni ako ang tiil sa una. So, ang hinungdan ani kung ingon pa doktor, kuan daw nakuha daw na kami sa paak sa lamok ba. So, filariasis daw ni. Then kung mapaakan daw kani nga lamok kanang mudagan pa og pulo ka tuig usa ang resulta, dili pareha sa dinggi nga mo mapaakan ka diha din mo react din sa imong lawas. Pero kani nga lamok wala jud ko gadahom nga napaakan ni kog lamok nga pag edad na ko mga 16 akong edad do nagpugas mi ato og mais. Then tapos pagkagabi gitakigan ko, then pagmata na ko pagkabuntag natingala ko nga kani akong pulang ay wala nga tiil ning kalitra og dako, then pula kayo. So pag damtag mga isa ka bulan, pag dako ani akong pula ay wala nga tiil, ning apas po ning isa ka tiil nako kaning tuo. So mo na ang isa gamay, ang isa dako, kay una man ang isa mo na nga kahibalo lang sa tanan, no. Kani nga kasto nga sakit dili siya diha dayon ma-react sa imong lawas. So kung mapaakan ka, ang reaction sa imong lawas dagan pag pulo ka tuig. Mo na nga di gyud wala gyud para sa kuha, wa gyud ko gadahom nga mainani ko, no. Mo na nga gitugot man sa kahigayunan nga ako'y nahitabo nga inani. Mo na nga para sa kuha nagpasalamat gyapon ko sa atong buhi na Dios tungod kay kani pod ang hinungdan nga makaila ko og tinuod nga Dios sa ako ang kinabuhi. Pag mao pa ni hinungdan nga nakaalagad ko diya sa atong buhi na Dios. Mo na nga ikaw nga nakakita ani karon kon wala pa man kay gipamati sa imong panglawas, so duol og pag-alagad sa Ginoo tungod kay dili sa tanang panahon nga mosinati tag mga inaana usa ta mo alagad mintras dili pa ulahi ang tanan. Duol pa sa Ginoo, alagaran na to ang atong buhay na Dios. So kana lang, God bless and I love you all. Bye-bye and God bless. Padayon na gyapon ta sa itong mga pangandoy o mga pag-ampo sa itong kinabuhi. Dalaygo na itong buhay na Dios. Peace.